Nganong sayop man ang pagpakaaron ingnon? Ang pagpakaaron ingnon usa ka matang sa pagpamakak ug pagpangilad. Usa ka tigpakaaron ingnon ang tawo nga magpakita nga siya mao ug matinabangon apan sa kasing-kasing puno siya sa kasalawayon. Tigpakaaron ingnon usab ang tawo nga magtudlo sa angayng buhaton apan siya mismo dili magbuhat sa ingon. Gitawag ni Jesus ang mga Pariseyo ug mga tigpakaaron ingnon tungod kay ang ilang gipangtudlo ug ang ilang kinabuhi wala magkatakdo. Usahay, kita usab magpakaaron ingnon aron tabunan ang atong pagkatawhanon. Kining ebanghelyo magdasig kanato sa pagpangayog pasaylo sa Dios sa mga panahon nga kita dili matinud-anon kaniya ug sa isig kaingon. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Gikan ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo alang sa simbahan sa Tesalonica nga iya sa Dios nga Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Mabatunan unta ninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. Sa kanunay, nagampo kami alang kaninyo ug nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Sa among pag-ampo sa atong Dios ug Amahan, wala namo hikalimti paghisgot ang inyong pagtuo nga gipakita ninyo ug ang inyong kakugi nga dinasig sa gugma, ingon man ang inyong lig-ong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, nasayod kami nga ang Dios nahigugma kaninyo ug gipili kamo niya aron maiya. Kay nagwali kami sa maayong balita dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayud. Nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi, samtang kami uban pa kaninyo, tungod lamang sa inyong kaayuhan. Kay pinaagi kaninyo ang mensahe mahitungod sa Ginoo mikaylap sa Macedonia ug sa Gresya. Mikaylap usab sa tanang dapit ang balita mahitungod sa inyong pagtuo sa Dios. Busa wala nay kinahanglan nga amo pa kining isulti, kay sila mismo nagbalita giunsa ninyo kini pagdawat sa among pagduaw kaninyo ug nga mibiya kamo sa mga Dios aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. Nagbalita usab sila sa inyong pagpaabot sa iyang anak nga si Jesus nga muanhi gikan sa langit. Gibanhaw siya sa Dios ug siya maoy magluwas kanato sa umaabot nga kasuko sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit sa pagdayig diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipaya ang Israel diha sa iyang magbubuhat, pasadyaa ang mga anak sa Sion diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pangilin, paawita sila og pagdayig ngadto kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod ug gidayanan niya og kadaugan ang mapaubsanon. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadyaa ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as nga mga pagdayig sa Dios maanaa unta sa ilang mga tutunlan, mao kini ang himaya sa tanang mga nagatuo kaniya. Alleluia.
ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseyo, mga tigpakaaron ingnon, gitrangkahan ninyo ang pultahan sa gingharian sa langit at tubangan sa mga tawo, apan kamo mismo dili mosulod ni pasudlo ninyo ang mga tawo nga gustong mosulod. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseyo, mga tigpakaaron ingnon, mulawig kamo sa kadagatan ug baktason ninyo ang mga kayutaan aron pagkabig og tawo, ug sa nakabig na siya, gihimo ninyo siya nga labi pang angay nga maimpyerno kay kaninyo. Pagkaalaot ninyong mga giya nga buta, nagtudlo kamo nga kun ang usa ka tawo manumpa tungod sa templo, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kun manumpa siya tungod sa bulawan nga anaa sa templo, obligado siya pagtuman sa iyang panaad. Mga buta ug mga buang-buang, hain may labing importante? Ang bulawan ba o ang templo nga maoy nakabalaan sa bulawan? Nagtudlo usab kamo nga kun may manumpa tungod sa halaran, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kun manumpa siya tungod sa gasa nga anaa sa halaran, kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Pagkabuta gayud ninyo, hain may labing importante? Ang gasa ba o ang halaran nga maoy nakabalaan sa gasa? Busa kun may manumpa sa halaran, nanumpa siya niini ug sa tanang gasa nga anaa sa halaran. Ug kun may manumpa sa templo, nanumpa siya niini ug sa Dios nga nagpuyo didto. Ug kun may manumpa sa langit, nanumpa siya sa trono sa Dios ug kaniya nga naglingkod niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.